sa ka. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan, niining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Hernan. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, sana dalawa ang puso ko. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa da sayang kaagi karon? Mao kining sa kalalaki nga taga Santa Maria, Davao Occidental. Ang atong matatampo nagdasingan nga Hernan. Oh, Hernan. Muna niyo. Unsa man ni pa? Cellphone. Lo. Sure ka pa? Nga ako na ni? O lagi, imo na. Ako lang gipalit aron na kay magamit sa imong pagskula. Salamat kay pa. Yes! Naanagid ko yung cellphone. Di na ako magsigig pang huwam. Mulakaw sa ko, ma. Asa man ka? Madto ko sa bungtod. Mangita ko signal. Wa mo signal din sa ato, good. Na, hala sige, ayaw pagpagabi ha? O, ma. Malipay na unta ko nga na ako ikaw galing yung cellphone. Pero mausa lagi. Hinahal na pa kumuhan sa bungtod aron magkasignal. Sige lang. Ang importante, naan ako yung cellphone. Di na ako magsigig pang humam. Ma, pa, bakasyon ba man? Mananghid unta ko ninyo nga muadto ko sa Davao City. Mag-unsa magkas Davao? Mubakasyon ko sa ilang tiya na Bilma. Sa akong igsuon? O, good ma. Kay malipay ba tos tiya kung muadto ko sila ha. Nang sa mandong, ato ni pabakasyon nun si Hernando. Sige, pagtuan na. Hernan, Pa, ayaw pabadlong si mong iyan, ha? dili pa eh. Kabutan ako ha. Bantay bitaw. Pauli din his ato ha? Ngawa pa'y klase. O, ma. Uy, ang ako man din yung gwapo nga pag-umangkon. Uy, dayon dong, dayon. Pamin ako tiya. Ay, pastilan pagkabuutan, gudi mong bataa ka. Uy, nga naman di ay tuod nga ni amang ka. Gisugo kang mama ni mo? Wati ay. Kuan ka nang bakasyon lang ko din sa inyo kay laay kay dito sa bukid good. Maayo hinuon, aron na ako'y kauban din he. Hinduta din yung silang tiya eh. Bisag unsang orasan, nari signal. Mag-Facebook ka ba? Unya, mang-add ko aron na ko'y dagang mga friends. Ala, ni-confirm sa kong ipang-add. Angel ang pangan. Murag familiar lagi na ako iyang naong. Familiar sa kanang ko, Hernan. Taga din, di ka, Jill. Taga Santa Maria man ko. Bantog ra nga mura na ko nakakita ni mo. Taga Santa Maria sa ka? Ako, masad, taga Santa Maria sa ko. Bantog ready ay. Oo, silingan na dita. Jel, okay ra ni mo nga samok-samokon di ka birmi? Okay na, uy. I love you, Angel. Hernan, Muna'y tinuod, Jill. Sa sige na tog chat-chat o tawaganay. Na-in love na ko ni mo. May chance ka ko ni mo, Jill. anya akong sugton ti ka. Dili ko namang pasakitan. Di ka na mahitabo kay love mo kita ka. Bantay ha. O lagi. Anya, unsa man, imo na kong gisugat. Oh, Hernan. Uyap ta. Salamat, Angel. Salamat kay kayo. Kumusta, Heart? Kinsa mong gi-heart, uy.
kinsa pa man daylain. Di ikaw. Anong nag-heart man ka na ako? Ganahan ko nga munay kanay na to. Ganahan ko matawag ni mong heart. Ang buot pasabutan na nga heart ang atong call sign. Oh, Okay ra nimo nga. Okay ra nimo Angel nga heart lang ang atong tawaganay. okay na, uy. Sige, heart ang atong call sign. Ana ba? I love you heart. I love you too, heart. Ha? Last na mong tawag na ko? Oh heart. Nga naman. Di abay ako ron sa Davao City. Kay ni bakasyon ako dire. Unya, mapauli mo ko hapit. Kay hapit namang klase. Mao ba? Kung nanakosbay, di na ko makachat ni mo kay wa may signal sa amo good. Wa to pug bungtot. Sige lang. Magpaabot na ko kung kano sa ka mo kontak na ko, heart. Ah, salamat heart. Kay, musta mo, Oh, Bert? gusto na mga bakasyon, Bert? Okay ra mga part. Nalingaw ra ko dito sa ilang tiyo. Yay, usab naman ka, Bert. Ha? Sino usab? Okay. Nganong nausab ako nga mauram gyapon ko. Ay, usab di ka, Bert. Ma. Hindi ko ka yun itaas. Sapa di ay. Lagi, lagi. Hindi ko lagi ka, Bert, Lagi, Hindi ko lagi ka, Bert, Yung itaas. Hindi ko Oh? yung mata, yung taas mong liog. Ah. Sapa di ba di? Wag yung lamin ang komedyan mo eh. Timing kayo, bayranan. Nga, nauli ka. Oh, nga naman. Uy, tanong gabi. Laag ta. Ha? Nga naman ba? O kalimot ka nga hapit naman ang pista din sa ato. Naigdis ko ron. Oh. Ha? Manglaga. Kay naidagang gwapa ron. Sige, mula agta ninyo. Gwapa sa ning babae nga bagong abot. Uy, usap ka diha. Bay, nakoy nakitaan nga chicks. Sure ba? Lagi. Diskarte lang mo inyo diha. Kay manginabuhi sa kug ako dre. Sige bay, kumpati diha. Di nila ka kay nakoy ila-ilahon. Hi, miss. Hello, Pwede makikila-ila ni mo? Ako dahil si Hernan. Maylin. Ikaw rin laging usa. Asam day mong uyab. Papa ko'y uyab, uy. Sure? Tinuod lagi. Wapa ko'y uyab. Okay. Kung mo na, pwede dito kang masayaw, no? Timing kayo, kay sweet ang music. Okay ra nimo nga manayaw ta? Sige. I love you, Lynn. Unsa man ning imo, uy. Panguyab na ni? Ana-ana, good. Hernan. Baladag mo ingon ka nga preskor kay ko. Kay bago ba na nakaila. Niya, nanguyab na din ko nimo. Gani. Paspas kaayo ka. Pero adrong gud gyapon na paingon nga manguyab ra mo ko nimo, di ba? Nya unsa man? May chance pa ko. Onya. Konsugton ti karon. Dili ka ako nimo pasakitan. Ako na isa nimo nga panggaon tagid ka. Sige na lang, uy. Unsa man uyab na ta? O, Hernan. Uyab na ta. Salamat, Maylin. Mo na ni ang inyo, Lin? O, Hernan. Dali, dali. Ay, di na ko, Lin eh. Igor ko nga nihatod ni mo. So, mapaulin ako ha? Ayaw pagpauli, uy. Di ka ni mo papaulion? Gabiin na baya. Siba kong maunsa kasdan. Ari na lang katog. Ugma na lang sa buntag pauli. Akuan ka nang basig masag ko ang imong mama nga. Magpadayon kag lalaki. Nangatog naman good sila. Dali na, sud na dire. Sige na lang eh. Katog na. Asam ko matog. Diha good sa kong katre. Unya, ikaw. Asam ka to. Tapad ko nimo. Mahadlo ka na ko? Di man. Dugod taon. Sige, magtapad na lang ta.
pwede. Di mo ko makatog. Kalangas ba ni mo, uy? Ay, sorry. Di ko makatog, Lin. Parehas data. Di sa ko makatug. Ah, pwede mo bakos ka ni mo aron makatog ko. Mananghit pa man ka, uy. Nga uyab naman ta. Gakos lang good. Sige ha. Magakos ka ni mo ha. Huy, ingon ka, mugakos ra ka. Ikis malaki ka na ako. Nanginit pa yun ito nga nagdapat ang itong lawas, Lin. Oh. Hernan, May nagpasabihin ko sa kumpuhatan ni mo. Di lagi mapuglan. Mylene! Mylene, oy! Bago na, oy! Wala. Buntag naman day. Mylene! Ay! Ganun kay ba ni mong ibangon? Ay! Hala! Kinsa ka? Nga nung naka sa kwarto sa kong anak? O ganun nagdood mo? Ma? Mylene! Ganun may kauban kang lalaki din sa imong kwarto? Kisa nilalaki ha? Si Hernan, ma. Akong uyab. Nasaan mo pa? May nahitabo ninyo? Ote? Ay, kinahanglan nga manubag ka sa gibuhat mo sa kong anak ha? Ha? Paniyang imo mga ginikanan, kay magsabot mi kung kanus ang kasal ninyo. Ha? Kaslunon ka? Oh, Angel. Unsa mong pagkahitabo Namugod kay babae nga gihatod. Unya dito kong makatuog ug may nahitabo na mo. Ug nakitaan ko si ginahan nga nagdugmi siyang anak. Mao nang ilaming ipakasal. Kinagibuhat maniniwan ako, Hernan. Ganun mo ko kipasakitan. Sa ilo ako, Angel. Ano yung imo pag-eskwela? Muundang na lang ko ini. Kay makiktipo naman ako, Smilin. Samtang magpaabot mi sa adlaw sa mong kasal. Sa ato pa. Magbuwag na lang ni tayo ni. Oh, Angel. Sorry kayo. Andam ng tanan, alang sa mong kasal. Kinahanglan nga makikita ko ni Angel. Nganong nakikita man ka na ko? Di ba ingon ka kasunod na ka? Oh, Angel. Ugma na nga mong kasal. O niyang ano nakikita man ka na ko? Bisag buwag na ta, pero friend naman gyapon ta, di ba? Oo. Nga naman di ay. Ugma na nga mong kasal. Mahimo ba nga mutambong ka sa mong kasal? Sure. Hindi na gid kapukan. Maminyo na gid ko. Ayon ka sa Angel. Ingon siya, mutambong siya sa akong kasal. Si Angel ka lang ni kanta. Kalain sa kong pati. Kasakit sa kundukan, namati siyang kanta. Nan, okay ra ka? Olin, okay ra ka. Hindi ko mapadas akong kipati. Nainay ka ni. Kinahanglan di na ko magkunauna ni Angel. Kay maminyo na ko karon ka may ning. Gamay na lagi og kuwang. Og buto nang akong luha nga naminaw sa gikanta ni Angel. Ug sa akong nakita sa mga mata ni Angel nga gisakitan siya nga nagtanaw nako nga kaslo na.
Sa pagkakaroon, focus ako ni Maylin nga akong asawa. Labi na nga may anak na mi. Dinhin na ng kutob. Og dagang salamat sa pagtagad ng akong tampo. More power sa RMN. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, nataw kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong soliran. Ilabi na kaninyo, Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat soliran. Ako si Emily, single ug wa pay anak, taga Pagadian City, Zamboanga del Sur. Punto medikal kining akong soliran. Kabahin kini sa nahitabo sa akong inahan. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Usaw niya aning adobot eh. Ay, pagkabuutan siya sa akong amiga, uy. Buutan nga pagkaanak. Paborito mong ning mama ning adobo day uy. May na lang panagsaan nato palit ba? Di man sad maayo nga sigihon. Maog yun. Unya, kumusta naman? Huwag yapoy paramdam ang imuhang igsuon niya. Na, wa day uy. Paita bitaw. Murag wa sila pagbati ni mama do. Katugan ning nasakit akong mama. Ako silang gitawgan para pagpahibaw. Wa man lang gyud gani makahun-ahon nagtunol bisag gamay para sa tambal ni mama. Ay, kafaet. Lagi mga anak yun, anak day, uy. Basta bitaw at manuno na kaayo ang mga ginikanan, kitiguang na, wa nagyoy paki. Wala gi uy. Iampo na lang nako sila nga unta. Makahun-ahon na sila. Bisan pagduaw naman lang ni mama god. Grabe. Sukad silang maminyo no. Maihap ra gyud ang mga adlaw nga may bisita silang mama. May gani kay waka maliwat nila, day. Na, luuya kas mama ni mo noon pananglit. Na, di gyud na mahitabo day. Kung maminyo man gani ko, ako gyud gihapon kuyugon si mama. Aron ako mao imo atiman niya. Ay, maugid, day. Sakto, gid kayo ka. Ay, kalami, ane. Salamat kaayo, ininak. Way sapayan maoy. Kay bawo baya kung ganahan kay kaana. Giapilay na lasad na kog sapaw aron mo ganang imong kaon. Salamat kaayo na. Unya ma, kumusta man ka dinhi ganiha? Ay, okay ra. Nang limpyo ko, unya ako sang gibrasan ang CR ganina. Mama ba? Gingnan na bayat ka ha nga di ka manglimpyo sa CR kay dangog. Ay, naunsa ka ba, uy, Emily? Kaya pa nako, day. Tiguang na lang gid kaayo ang imong tan-aw nako sa. Di man good na balaka lang pa nimo. Ay, naghuna-huna. Okay ra ko. Lagsik pa ning inani mo. Sige na, manghaon na ta. Asa man ka? Moadto kog Manila ma. Naami si Binar dito for 3 days. Pero ayaw ka balaka. Na ako'y bayran para maoy mo bantay nimo samtang wa ko. Ha? Oh, ayaw na lang, uy. Kaya rin ako nga ako rin din, he. Mag-usik-usik lang yun ka sa imong ibayad. Ay, dili mo, uy. Ay, nagunaw na ah. Ang gusto na ko masiguro, nga naa kay kauban din hisamtang wa ko. Nala, sige, God. Ikay bahala, nak. Mag-amping ka din hisamtang wa ko, ha? Oo, nak. O ikaw po da, pag-amping dito, ha? Salamat, ma. Si Manday, duka na, day. Uy, day, uy. Pabiyat tayo tarong tog. Nya, pag-abot na to din his hotel, igo ratang mipahimutang sa tumagamit. Unya, nag-breakfast. Pagkahuman, itsyo na tayong tagsiminar. Ay, maulagi, uy. Mayon ta kadiyot ranong para makapahuway na ta. Nilami na juga ihigda sa atong rumba. Ay, maog yun. Ay, salamat. Salamat makahigda na gitaon tatay. Ay, lagi, uy. Pero, una ko matog. Manawag una ko sa akong gipabantay ni mama. Mangumusta ko. Sige, sige, day. Hello, ate. Oh, day. Kumusta man mo diha? Ay, okay ra, te. Magkikistart ang mama ni mo, te.
Uday, palihog ko, pi. Hello, nak. Ma, musta man ka diha? Hiniya, okay ra. Padung na kong atog kay nakapanihapon naman me. May noon, ma. Padong na sad mi matog din hi kay papagyud mi makapahuway sa kasama pag-abot din hi ganihang buntag. Mao ba? Ay noon. Nala, sige. Pahuway na lang mo diha. Oh, ma. Good night, ma. Good night, anak. Ay, salamat. Last day na cute nato karon. Ug makapauli na ta ugma. Maugyan. Oh, ay. Hello? Ilate! Si mama ni mo kung ginani ni sa ospital. Ha? Ano, oy? Nabuna lang yung usa si ate. Unsa? Ginoo ko! Lain kayo nga akong gipati nga nakadungog sa maong balita nga nabunal si mama sa banyo. Ilabi pa kay wa ko sa iyang kiliran ni atong panahon niya. Wa gyud ko mahimot ang ato. Lami kang ilupad ditso pauli ug mo diretso dayon sa ospital. Mao to, paglanding gyud dayon sa akong gisakyang eroplano, may diretso dayon ko sa ospital ug wa na mouli sa amo. Unya, Na-stroke ang imong mama tungod sa pagkabunal siyang o. Taas iyang BP ug nakumato siya. Ginoo ko. Unsa, Dok? Kinahanglan una siyang mustay dinhi aron mamonitor nato iyang kahimtang. Sige, Dok. Buhat ang tanan aron ma-save ang akong mama, Dok. Ginoo ko. Ayaw intaon pasagdi ang akong inahan, maluoy ka. No, mag-ampo lang yun taday. Nga makamatno na dayon si mama nimo. Ay lang ko papakawa sa paglaom, good. Oday, salamat sa baha. Nga naa ka nga akong maduulan rong panahon na. Ay, way kaso, uy. Bayari na lang doon niya ako kung maka-extra na kapuhon. Salamat gid kay Day. Glad nga conscious na sa mama nimo. Pwede na nimo siyang iuli. Ay, salamat taon, Dok, uy. Pero, sorry to tell you nga paralyzed ang imong mama. Oh. Dili siya makalihok. Unsa, Dok? Ginoo ko. Ay, sige na, ma. Nga na, be. Pasensya na kanak. Nakahasol yun ko nimo. Mama, uy, pagsulti anak ko. Inahan mata ka. At imanon tagit ka. Kung dili pa unta ko gahi og dili unta ni mahitabo. Ay, good pag-ingon anak ko. Paningkamot hinuon nga maayo ka. Ni arak ko, ma. Dili ta kapasagdan. Salamat. Salamat, nak. Mao ni problema, kay hangtod karon, paralyzed gihapon ang akong inahan. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, unsa may hinungdan nga na-paralyze man ang akong mama? Tungod kaha sa iyang pagkabunal? May posibilidad ba nga maulian pa siya? Temporary lang ba ni o permanente na cute? Ikaduhang pangutana, madaka kung ako siyang ipa-physical therapy? Okay ra ba kaha sa iyang pangidaron karon nga say sinta naman ang akong inahan? Ikatulo nga pangutana, normal ba nga mag-ulang akong mama og perming mahadlok? Kay doon naman ko'y higayon nga mukalit lang siya og hilak? Tungod ka ni sa iyang nahiaguman? O tungod lang ni sa iyang pangidaron? Ikaupat og katapusan, unsa man nga mga pagkaon na angay para sa akong inahan nga na-paralyze? Makabalik pa ka siya sa normal nga kinabuhi? Unsa-unsa paglikay sa akong mama nga magka-bed sores, dili man gyud siya makabarog. Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Emily.
Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa kini nga kong suliran. Anya na sa bako si Dr. Rini Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako. Psychological, emotional, behavioral kay usama na ako ka psychiatrist o mga problema sa ginadling drugas kay usama na ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa iyong mga sulat, suliran di ka na mo. Pwede kayo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa itong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. O ba sa mong buhatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mga legal ng mga problema ato ni Ilin Bathan na mong tambag niya na. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mo kini nga simple living reduces stress. Simple living lang ta. Ang atong kwarta o sa kalibor diha ra pod. 10 mil, diha pod. 20 mil, ug 500 ra, diha ra imong lifestyle. Di kay monobra. Ug ang imong makaya multi-cabra, okay ra na. Makaabot ra magyud po kasi mga tuan. Ug makapalit ka Rolls Royce, na ipakapin nga payong, okay ra pod. Kapalit ka helicopter na, depende sa imong bulsa. Simple living. Mo na pasabot og simple living. You live within your means. Di kay manubra. Ang atong magtatampo karong adlaw si Emily, single, taga Pagadian City. May tungod ni sa iyang mama, no? Ang Pagadian City, musta ang mga Sinisa family diha sa Pagadian, mga taga Mulabi sa Manga del Sur, mga Lumapas, Abelia, Blancia, mga Glipa, muna akong mahinumduman mga pilyaduha, mga Go, musta na ba akong kumpare, Undo Go, o si Fe Go, diha sa Fe Suwan Go, diya sa Mulabi, no? Si Undo Go da sa Leroy, o sana nang lugar sa Michelle da sa Leroy ba ng lungsod dia sa Buanga del Norte, ha? Doktora na si sa Villarias, no? Dia ug si Lloyd Bistil, ayuha pag-drive ng imong motosiklo, Lloyd. Okay, so going back to our center, si Emily, taga Pagadian City, ha? Sweet to kayo ng Pagadian City, kaya kung balikon lugay kay kung nagdoktor diya sa Mulabi, diha may magsuluyan sa Pagadian City, no? Balukon ng inyong dalan diha gikas pantalan paingon sa ibabaw sa kaon kayo. Diha may mangita may dagsingalong sa una. Lugay na tong panahon. Musta naman ang Padap Road, may na na-maintain ninyo, no? Ug mga oligaryo family sa Bonifacio mayong pagpaminaw. Unang pangutana ni Emily, unsa may hinungdan nga na-paralyze ang akong mama tungod ka sa iyang pagkabunal? May posibilidad ba nga maulian pa siya? Temporary lang ba ni o permanente na gyud ni? Well, kung na-paralyze gyud, posible dako-dako ang ugat ang na-involved. So I do not know what extent naman ang mga work-up nga ginahimo sa imong mama o nakita ba ni siya usa ka orthopedic surgeon. Orthopedic surgeon gyud ang makatubag aning mga pangutanaha gyud, no? Kay pagdepende po na silang findings, no? Kay kini magong atong PL na ani mga nerve supply o grabe sa extent ang damage, mao po na nga maka-cause og mobility problem. Especially kung dili will nourish ang sa pasyente, kulang sa mga vitamina, magkapahimsog like mga B-complex, kapahimsog sa mga nerve supply. Okay? Sunod yung pangutana. Madala ka kung ako siyang ipa-physical therapy, okay ra ba siyang pangidaron karon nga 60 na akong inahan? Okay na ng 60. Ito na tigulang. Kaya akong nabasahan nga libro, old age starts at 80. Pero naabitaw, 60, 70, 80, young old, middle old, old. 60, senior citizen, pwede pa. Naama tayong mga weights diya, mga physical therapist, mga expert, mo guide para nga, gusto man sa tinungdan nga maka-restore back sa strength o sa muscle is exercise. Pwede rin na siya. Sunod nga concern, normal ba mag-uol akong normal ba nga mag-uol akong mama ug pirming mahadlok? E doon naman good gayon nga mukalit lang siya hilak ron tungod ka ni sa iyang nahiaguman o tungod lang ni sa iyang pangidaron. Both. Kanang 60 very much functional pa man. Hindi pa ginatigulang good, no? Imo nang i-reinforce ang psychological make-up strength sa mong mama, tiga sa talk to her more often, ask about what man nakapawuri sa iya para nga ma-address, na makapagawas. Di kayo magsigil lang po siya ginuktok, di lang po ninyo istoryahan ninyo yung mama as often as possible
para nga na siya masiran sa whatever problem mga naada siyang unahuna. Ha? Unsa man na yung pagkaon nga ngayon para sa akong inahan nga na-paralyze, makabalik pa ka siya sa dulma na kinabuhi. Unsaon mang paglikay sa akong mama nga magka-bed source na dili man good siya kabarug. Kung balikon, ipakita niyo sa ka-orthopedic surgeon. Paglikay sa bed source, kinanglan bali-balihon ni siya o every 2 hours. Muna usa sa mga pamagi sa mga bedridden patient nga di magka-bed source. O kaya limpyado yun. Mawada ang kanang urine nga ma-spill out o hugaw. Ma-spill out kay manay hinungdan sa bed source. Kini ra bang bed source labi nagtutaas po ang iyang blood sugar, lugay po ni siya maayo. So as much as possible, di kaya na to maka-bed source kay complicate na ang problema. Infected nya, lugay ni siyang mayuhon. So kung bedridden ang imong mama, ipabali-bali gud siya every 2 hours. Turnout na kay nakutlo nga tulunan, no? Si Emily diya sa Pagadian, no? Basta naman mga taga-Pagadian, daga mga tupaingon sa kwan, Kabasalan, kalimot ko apelyido ni Julius. Kagadiha, kauban ko sa Tacloban sa una, Naminyo ug mga Singson, ha? Okay, once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa makanunay ng pagpamina sa itong mga arrangement program. Kasi katag-rating din sa itong lugar. So from all of us, sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatakaremen. Daghang salamat o maayong adlaw.